Instagram post ni Dennis Trillo kinsa nagda sa papel ni Crisostomo Ibarra iyang gipasalamatan ang mga netizens ug supporters sa padayon nilang pagsunod sa programa hangtod sa pagtapos niini. Gidayeg usab ang post sa direktor sa Maria Clara at Ibarra nga si Zig Dulay. Iyang gipasalamatan ang tibuok cast ug crew nga nahimong kabahin sa kalampusan sa maong serye. Lakip sa mensahe sa pasalamat, gipost usab niya ang mga hulagway niya luyo sa kamera. Samtang sa naghinapos nga mga eksena sa Maria Clara at Ibarra, nahimo ng doktor si Clay. Iyang gibisita si Mr. Torres sa iyang karaang tunghaan. Apan, iyang nakitaan si Barry ug Clarice nga susamag naong nila Ibarra ug Maria Clara. Bisalmo tubo sa ka medical mission si Clay ug iyang nakitaan ang usa ka aninipot diin gida siya sa usa ka maanindot nga lugar ug migawas si Fidel sa portal. Mga kapuso, unsa ka high ending sa love story nila ni Clay ug Fidel at ang iunya sa pagtapo sa Maria Clara at Ibarra pagkahuman sa 24 oras.